Mga higala, kumusta? Ani ang usab kita nining ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand o nining higayuna ato ang tagaan o pagpatalinghog ang usa ka bililhon usab nga pangutana. Kining pangutana ha, lahi kini kay apan mahinabo sa uban pod nga mga Bisaya, di lang sa mga Bisaya, kung dili sa bisan unsang rasa nining ato ang katilingban. Aduna lang gyud mga panahon nga wala nato damha nga manghitabo lamang. O kining mga panghitabo mo singke, mo clash ba, magsingke usab sa balaod o sa mga kahimtang. Kining pangutanaha gikan kini ni Cody. Si Cody ato ang sang adlaw akong gitawgan nga Cody, mahimo ko baning butang sa ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Aron siya dunay pagtugot sa di pa nato kini basahon ang iyang sitwasyon. O ingon pa ni Cody, okay, pero ako manggod siyang gihingan lang code. Pero akong gikurihian nga dili code, attorney, kung dili Cody. Kay kana kuno kini kuno yang pangan kombinasyon man sa ngan siya mga ginikanan. Wa na nako siya gukura diyan dapita. Nangagpas lang ako nga malagmit ang pangalan sa iyang ginikanan. O di manggani ang iyang amahan Concurdio, ang iyang inahan tingali Demetria. Mao nang na Cody. O uban pang mga kombinasyon kay uso man kanatong mga Bisaya ang pagtaod-taod sa mga pangalan sa mga ginikanan. Unya adto pahimungot dito ang pangan nga kombinasyon sa mga anak. Moto nga dihay ilang anak po dito sa usa ka probinsya nga gihinganlan nila og cellphone. Kay ang iyang inahan si Celia ug ang iyang amahan si Ponciano. Pero balik tanining pangutana ni Cody. Pero sa dili pa, special thanks to Dico and family from Bulacan for this nice Barong Tagalog. Thank you, Dico. O balik ta ngadto sa pangutana ni Cody. Ang pangutana ni Cody nag-ingon, attorney, can my resignation on medical incapacity be revoked? Sa Binisaya pa kini, mamahimo ko bang bakwion ang ako ang suwat sa pagpahawa sa trabaho, letter of resignation. So in English pa kan, my resignation on medical incapacity be revoked. Bali iyahang bakwion. Og ato ning lilion, Cody, kulang maning imohang impormasyon nga gihatag. Ako lang ning dugangan sa makatarunganong pangagpas. Kanang mga gitawag og reasonable assumptions. Nga malagmit nagtuo ikaw nga kinahanglan na nimo ang pag-enjoy gyud sa kinabuhi. Ug ikaw nagtuo nga ang pag-enjoy sa kinabuhi mo ang pag-undang sa trabaho. Gumikan sa usa nimong gituhuan nga duna kay balatian nga dili na maayo. Morning ako ang basa-basa sa imuhang suliran, Cody. Ug usa sa ako ang pangagpas kay imo mang gipangutana kung pwede bang ma-revoke ang resignation
gibase sa medical incapacity. Doon na kay balatian, kakulian sa panglawas. Nga mo'y basihanan sa imong resignation. Pwede ba nimong bawion to? Buti pasabot nga naulian ikaw sa imong balatian nga imong hunahuna mayo ding di lang ko mo undang mo trabaho lang kog sige kay wa man day ko sakit na orang sakit na ayo man di nang imong problema ko de ang resignation nga bawion buot ipasabot kay doon naman kay laing paagi sama sa pagkanselar panratod pa nimo pwede bang i-revoke. So akong pangagpas doon na replacement nga naglingkod na sa imong gibiyaan nga posisyon. Kay sayon raman unta to og wa pay maglingkod kansilahon lang nimo. Og usa kini kasuliran kung ikaw ning resign na. Unya ang katarungan sa imong pag-resign mao ang kakulian sa panglawas. Unya human sa usa kakulian na ulian ikaw sa mong balatian unya mo balik sa trabaho. Ug sa imong pagbalik sa trabaho tuanay naglingkod nga gipuli nimo human sa imong resignation. So kining imo mo na sustansya sa imong pangutana. Kung ang resignation nga gibase sa medical incapacity pwede bang bakwion? Aduna tay mga lain nga mga remedyo niini. Gitawag nato ni alternative actions. Ang alternative action mao nga una mamahimo ikaw mo reapply. Mo reapply ikaw sa posisyon. Ang problema nini kung wala na ang posisyon nakuha na sa laing tao. So di na po ka ingnaw na to considered na ka nga unlikely candidate. Kay mo imong i-reapply unya wa na i-advertise kay to ana laing empleyado so di na ka necessary. So sana sa mga alternative actions ang reapplication kapan lisod na siya kay mo apply kag balik wala na wahin ang tanan but pasabot kang tango na sa tong bag-o ha kunya ipuli ka dito kung kinahanglanon gyud ka ang usa lang ka konsuelo niini nga kadtong bag-o kinahanglan pang trainingon ikaw dili na. Lain nga alternative action na to mao ang pag-file o constructive dismissal. Ang pag-file o constructive dismissal nga gi-dismiss ka tungod kay dili gyud ka angay nga mo resign. Naka-resign lang kag ahat tungod sa sayop nga pagtuo. Apan kini nga remedy, kini nga alternative remedy, dili kini mulampos sa akong tanaw. Gumikan kay ang constructive dismissal, kinahanglan ang hinungdan nagagikan sa employer. Nga ning sugyot sila nimo nga may pamuhawa na lang ka, wa man ka sugyot wa may sugyot diha nimo. Ikaw may kinabubuton nga minghawa tungod sa imong pagtuo nga doon na kay balatian. No? So sana ka alternative action o remedy nga medyo dili kayo mo lambo. O ibutang na to nga dawaton sa Employment Relations Authority ang alternative action nga constructive dismissal. Ang imong employer makapanubag nga justifiable kadto. Gumikan kay ang resignation was done in good faith. Good faith mao keyword diha nga wala may away, wala man may bangi, wala man may magsingki ani niya.
ning resign man lang na siya og kinabubuton. Unya, among gidawat og among gipulihan og laing tao. No? Mo ni akong natan-aw nga alternative actions nimo. Apan timan kining alternative action dili ni mo imong pangutana. Ang imong pangutana dili kung duna bay laing aksyon, naa bay laing remedyo. Kung dili ang imong resignation, can my resignation on medical incapacity be revoked? Mao na unod sa imong pangutana. Dito lang ta manukad sa alternative action sa di pa ni nato dispugahon ang revocation sa resignation kung pwede ba ni siya. Una, ang imong resignation kinabubuton ug walay away tali nimo og sa imuhang amo. Ikaduha, ang imong gikuptan nga katungdanan gilingkura na sa lain nga trabahante or mamumuo sa dihang ikaw ning resign. Kung huna-hunaa nga kung ang imong resignation ma-revoke, buti pasabot i-reinstate kag balik dito sa imuhang unang katungdanan nga imong gibiyaan. So doon ay usa nga maridandant ato pawa kinahanglan kadtong gidawat nila nga maunay ning lingkod unta nga hulip sa imuhang gibiyaan nga katungdanan. So unsa may mahitabo atong usa? Maridandant to siya. Manubag ang employer sa pagpapha atong ning lingkod na puli nimo. Apan ang employer dili manubag kung ang imuhang application for revocation sa imong resignation letter dili nila dawaton. Walay mapanubag. Ang tubag can my resignation on medical incapacity be revoked? Tubagon tala ni ginabugado nga mamahimo ba kang mo file o revocation letter dito sa employer, revocation sa imong resignation letter dito sa employer kato imong resignation nga gi-submit nila. Ang akong tubag niya na mamahimo kang mo apply, mamahimo kang mo pasaka dito nila o application for revocation pero way garantiya nga kana dawaton, no? Mamahimo kang mo apply mo hangyo nila pero wa sila'y obligasyon nga mo sugot or motugot sa imong gihangyo. Labi na kung doon na nay tao nga ning lingkod dito sa imong katungdanan nga gibiyaan. Gawas lang o tagaan kapanilaglain nga posisyon nga kapare-pareha or laing departamento or gusto sa imong amo nga pwedeng duha mo anay mo trabaho, no? Sumuna ako ang ikahatag nga pangutana, tubag sa imong pangutana nga ang resignation nga gibase sa incapacity, medical incapacity, ingno na tong pagka higayon na dili na angay nga rebukahon. Kung aduna nay laing tao nga ning lingkod dito gumikan kay problema na kana sa employer, mahimo na silang mapanubag atong tao nga ilahang paphaon tungod lang kay ibalik kas katungdanan or usa ka pamaagi nga dawaton kanila sa lain nga posisyon ubos sa kategorya nga mo reapply ikaw. Or ubos ba sa pagtugot sa employer nga ikaw tagaan og posisyon or duha mong mubuhat anang usa ka posisyon or tagaan ka og part-time work og uban pa. So mag-agitas ang niinis negotiation pero ang imong pangutana kung ang imong resignation pwede bang rebukahon?
medyo dili na gumikan kay naaksyonan na nila, doon na nilaing tao nga ning lingkod. Pwedeng dawaton ang imong application for revocation pero wala sila obligasyon nga mo hatag ato mutuman ni atong imong application. Daghang salamat kaninyong tanan. O kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban, ug ang inyong alagad usab dinhi sa mga Bisaya sa New Zealand, batid usab sa employment law ug ingon man sa medical defense. Ako mo ingon nga kung buot kamong magkinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay uban sa dakong pang hinaot nga kamo kanunay anaa sa maayong panglawas sa kapiskay o sa kabaskog. Daghang salamat.